dire-diretso ang yung lakaw tapos walay na yung mga hapit-hapit pa. So guys, padulong nami sa atong unahang kuya. Kaya ra biyahe. Good morning guys. So, kumusta mong tanan? Since nandito ako ngayon sa Cebu, siguro it's time for me to use my language, no? Yung Bisaya. So, mag-Bisaya sa ko karon guys. A few moments later. Karon sa SM Cebu. Nagsuri-suri ko diri kay kikita ko sa akong igsoon nga babae nga nagtrabaho diri kon sa karon sa Cebu. So, ingon niya magkita daw kami diri karon sa Manginasal. Kaya ako na po siyang libre, librehon. So, nangita pa ka sa dapitang Manginasal dari dapita kay wala na ko tuod. Yeah, actually guys, so wala pa nakabalo. Nagtrabaho ko diri sa SM Cebu before, way back 2011. Mga 5 years trabaho ko. So expected guys, daghan kay kog mga activity diri karon sa Cebu, kay mag-stay ko diri mga 2 to 3 days siguro, including karong adlaw. Daghan kay kog mga suruyan diri ang akong itinerary, maabot gyud og 3 days. Hamo sila. Jeffrey. Kaway sa sakon. Vlog. Nag-vlog ko. Hi. Mo ni ako igsoon. Tapos yang mga amiga. Ang grabe nang tuig do asa man ning Manginasal eh. Oh, nag-vlog ko. Sige. So guys, manolod mi karon sa Manginasal. Mangaon mi og magpakabusog. So guys, mangaon sa mi karon. Nakanito sa Manginasal rice, ang only rice. Grabe, mayaman ang rice. Ay kaduha pa gid sa Manginasal rice, Manginasal is ang only sabaw. A few moments later. Og karon guys, moadto na mi karon sa sakyanan og kung gikan mo sa JY, musakay mo 04L, munaog mo diri sa JY inya. Magigistorya mo ni mga habal-habal driver oh. Oo. Mas maigid mo travel mo na amoy guide para dire-diretso ang yung lakaw tapos walay na yung mga hapit-hapit pa. So guys, padulong nami sa atong unahang kuya. Siraw taon na sir. So ang una namong atoon ay ang Siraw. Ayun. Tapos Temple of Leia dayon, tapos Tops. Na muna kay medyo layo ang among biyahe. Kuya, pila ta ka oras biyahe gani? Wala din, mga 40 minutos o 30 minutos ra. Padaw lang. Padaw sa sila.
Okay guys, naanami, abot nami. Ay biyahe. So, karon manulod nami dira sa may exit din sorry. So, pagkabot ninyo diri guys, mubayad mo diri sa entrance. Na entrance diri dapita, mubayad mo kay ma'am. Mubayad mo pila ibayad ma'am? 50 pesos lang daw. Tulong ka po. 150. Hoy, tatak. So guys, once nga makabayad ng kaog 50, tatakan ka nila diri sa imuhang kamot. Pwede na may makasulod sa kasa no. O na sila yung mga tatak na buhi. Ayan, wallet. Ito na may ha. Pila ka minutes pwede? Unlimited? Depende na ninyo. Pwede ugma na yung magawas? Ugma na yung magawas. Hey guys, nanami. Amo din itong giingon ni Kuan. Taong kauban nga gansyag bulak ba? Pag muanhin mo diri sa Sirao Pictorial Garden and Camping Site, 50 pesos na inyong gibayaran is sulit na. Kani siya dili lang gid ni siya ayon nga pictorial garden. Pwede sad nimo gamiton siya nga mga recreation area. Ngun kay naa siya swimming pool sa ubos which is 100 pesos ang bayad. So napud na siya mga kubo for rent. Diri pakita na ko. Ayan. So 100 pesos lang pud na ay mong mabayaran. It's a very refreshing and very nice place to relax yourself. Kaya ang imuhang makita is puros mga flowers. Napod siya mga mountains sa mga tubangan guys nga maka-relax yun siya. So what is 50 pesos no kung makita kay ingani nga mga lugar nga ma-appreciate nimo. Guys, kung napo mo yung mga information nga wala nako kung napo ko mga information nga wala nako ma-appeal ani nga videos nga vlog karon, pakita-naon na lang sa description below para naamoy idea. So time nga moanhin mo diri na namoy mga preparations para pag abot ninyo diri dili siya dili mo maingon mabitin. Pero guys, what is 50 pesos? Grabe. Lingaw na kayo mo. And then kung gusto pa ninyo makakita og ingani nga mga videos, please subscribe our channel and don't forget to include the bell para ma-notify na mo kamo kung aduna ako yung mga uploads nga mga bago. Okay guys, see you sa next video. Bye bye.